Hey guys, hindi vlogs ni mao di ay ni ako ang gidrawing kay pait man dra akong gidrawing ana akong gidrawing drawing na siya nako ningon man ang si Sir Brian magder ingon man si Mama sad nga pait so nakahimaw ko mo kuan kamo mo bata kibaw sad mo drawing kibaw ang drawing na kibaw ng drawing si Inday Vlogs. Akong makinuluran sa eskwelahan. Homework man sad ni. So ako ning gidala sa ama. Drawing manin ako. Nga ay. Gidrawing nako. Hasta kaning dako. Gamay. Pinikas ba ang palya? Mauna. Mauni sudan na mo. Igaong na mo. Mauni sudan na mo. Lami kayo. Daghan kayo kog homework. Daghan kog homework jud. So maniyak mo ko. Drawing. Pikit unta mo sa ang drawing. Wala akong kuan. Mga bata, kibaw mo drawing?